Daghang salamat, sir, sa Brigada News FM Cebu, lalo na kay Tony Joril, kay Sir Alan na mao gyud nagkuyog dito sa Liloan na makuha ko lisensya karon adlaw. Salamat gid kayo. Salamat, salamat, sis. Salamat jud kay sir. Diyan ako. Thank you kay sir. Salamat. Thank you, Lord. Lipay lang jud ko, sir. Wa jud ko magdakop nga. Wa, wa, abi jud ako, wala, dili pa makuha ang lisensya. Kay, mao ba nagiingon ni sir, kaysa to, kato, pulis? Na kuan kanang dili pa ma-release niya ang lisensya kay wala pa ang complainant. Ya nagtuo jud ko nga balik na mo sa Sabado. Di pa sa jud wa, dili pa jud ko 100% nga ma-release kay di pa sa mi sure na og makakwarta ba gyud mi ng 10.5. Mao mao na karon, sir. So thank you. Lucky sir. Thank you jud kayo. Limit ka na one month good. Surprise mo na ko. Thank you, Sir Alan. Thank Salamat you, gid kay Jude. sir. Sir Ner Alan Cañete, salamat kay sir sa imong gihatag ganina na 500 na pabalik sa pamliti para sa Toledo, sir. Salamat kayo, sir. Daghan kayong salamat. Attorney Joril, salamat pud kayo sa tanan. Happy kay ka, sir? Happy na, sir. Ha? Happy na gyud. Drive lagi ko sa bugma kuon. Nabalik na imong lisensya. Ah, nabalik na. Gimingaw ka na. Mingaw kayo, sir, sobra pa mag one month god na. One month na. Oh, one month na karon. Na kuan. Dapon, one month. Lagi mi magkuan ro na naaday ang lisensya. Surprise pa jud mi nimo, sir. Surprise pag yun. Salamat kay Sir Alan. Salamat sa day sa naghatag og kwarta.